Hello mga ka-listeners, maayong hapon og mag-vlog taring mga iro dah. Kanan tayo mga iro mga ka-listeners. Mulis, magsigig pa shout out mga ka-listeners no. Sa mong likod, perting daghana. Nya karon mga ka-listeners mag-upload ta sa may buntag pa kang moabot no. Nya, di na ko magbasa sa inyong comment ron para bubo ra to ang vlog mga ka-listeners. Kay taas sa baning drama no, 2 oras kapin. Nya bugat sa memory card no, nag-edit ma-failure kay labihan ka nagkaanam low storage pa. Ang ako ang cellphone low storage na mo na nga di ka daog nag-mix og nasubraan ka taas. Isahay yun nga munang paabot niya makuan ra ma-failed. Muna nga karon mubo na niya akong vlog kay taas man ang drama 2 oras kapin. 2 oras kapin jud mga listeners no. Way labot ng vlog. Ay apil ng vlog kapin gyapon siya dai. Pero ang drama abot yung 2 oras kapin. Drama sa may buntag pa kang moabot mga listeners. Nya day mga iro diri nga kapa shout out si Chay Chay kining brown kay si Smokloy kanang nai itom og brown kini si Cookie Dog nya kini si Tikitik kini isa ka puti kagamay si Tikitik boy katong usa si Nigra kanang itom Nigra ganahan mo siya tawag Nigra di Nigra na lang no nya katong nas unahan si Puteo katong puti nga nasa unahan kiring itom isa nanggabarog si Kitkit kay hilig mangitkit na si Kitkit na ito si mama sa unahan mga itoy si Puana si Goody kanang nai puti ag tiil nga itom ito ning gukod si Wolfie nya kining ano to kini si Tansy itong brown sa unahan si Loyki, itong gamay nga brown. Ito ni vlog listeners, kaya ron malingaw tani. Yan. Gabugno na si Tansy og si Wolfie niya. Kanang brown si Kuan, kini nga brown si Kuan si Loyki, nasuko si Chay Chay. Chay. Pinadi si Jayad. Na. Gapa. Api lagi sila sa vlog kaya di na shout out ni. Api lagi ni sa vlog listeners. Yan. Ya, di ta maglangan mga listeners kay hapon na. Dugay pa mix mga listeners, maabot pa sila mga gabi na no or hindi makapiret para sa may balik ko tungod nimo palpak ako primerong upload kay nakapiret munang paabot ba pagkadlawon copyright nakatug na lang jud ko pinaabot sa ikaduha nga akong edit pagmata na ko mga alas 5 man ito akong gi-upload buntagan jud dinon mga listeners kay si copyright karong hapon copyright na pod wala na akong i-delete sagdang na to niya ano lang gi-trim para di na ko mag-usog edit kay nasugdan naman og upload nakapaminaw naman mo no ako na lang gi-trim tong gamay kayo nga na-copyright bali na maglangan mga listeners paminawan niyo ang part 5 sa may buntag pakahang moabot nya hapon na dito. Karon, ania ang laing sumpay ning atong sugilanon. May buntag pakahang moabot. Pero iyang gikalimtan ang pong respeto. Iya kong giyatakan. Kung gusto mo siya silutan, Ako lang siya pakigsultihan. ayaw kong himo ang buko, Dar. Unsa? Kalimti ng imong tuyo. Kay dili ko masukot. Unsa to? Pahimo ba?
Dili na ito balik-balik ko ng istorya, Dar. Di ba nahusay naman tayo? Wa mo ko'y plano daotan, Darl. Please don't get me wrong. Kay limpyo ang akong konsensya. Way trampas ang akong paghangyo ni mong iatubang ko ni Nico. Kay igo na ko makig-istorya niya. Ayaw nang isang tanduga. Okay? Misaan ako. Nga akong hugasan ang akong masa. Mong takuman ang iyong baba. Para magmalinahon kita. Imong gipahibaw si Sir Dave sa atong gibuhat rondong. Wala kinahanglan. Kuno da. Unsa pa ba imo balikan? Alam ko pa eskwela. Ikaw ako muduaw sa atong inahan ug mga igsuon. Ha? Moong, gidarin ako sa kinan. Para makabalik ako dayon. Gusto ka ini atong paglarga kay Bernis. Maong sa Lunes sa kadlawon, pupauli dayon ko. Kuyo gihapon ko dong ha. Manarbaho baya ko. Si Ida rin atong ibilin dito. Di ko. Ay, unta na ni oy. Mi? Mami! Mami, dali ragod. Na ako ipakita nimo. I'm sure makagusto ka gyud ini. Usa wala, anak. House and lot for sale, Dad. Og ni Ashley Farm, Dad. Okay ra na akong presyo. Oh, why problema? Mi? Ikaw na gunay miingon nga okay na ang presyo. Unya, nindot man ka ang pwesto gyud sa farm. Unya, kadang house and lot. Okay naman sab ka sa imuhang panimpla, then go. Interesado kami? Why not? Oh, ikaw na gunay giganahan, maong why problema na. Nindot ni Mi para bakusinanan. Unya, ang papilis. Kompleto, Dad. Usa man, Dar. Oh, okay. Ato dahil lihokon, kay gusto ko nga adto na lang dahil tamo diretsyo dito. Wow! Paspasang, Mami. Gusto na ko malayo gyud dayon sa kahasol, Angelo. Ha? May problema ba, Mi? Wa ko anak. Gusto lang siya nga iya kong masulo. Mahong ato lang largahan aron dayon tamahimutan. Kana. Kaysa moabot na lang unya hinuon ang panahon nga pulan ko sa pagsigi ka postpone sa atong gikasabutan, dili ko gusto sa puton kay mamusil ra ba ko. Uy! Kada bang musangko magyunas pagpamusil, Mi? Aw, sa sobrang sapot ba? Dili man nato mahibawaan nga panglimutan ta. Di ta ng istorya, ha? Kay wa ni ayo, Mi. Akong gustong happy. Happy lang. Okay. Sa labing dali ato ng susihong lugar. Kuig tang upat si Hana. Kay gusto ko nga inyo sabgyong makita kung wa ba gyud mo masayop sa pagpanghagad ana, Angelo. Okay, Mi. Actually, Mi, ang tagiya ini, akong friend. Ako'y una niyang gi-approach about ini tungod kay nakahinumdum siya nga ganahan kuno kay kag mga dapit nga ingon ini. Mangusto kami. Largahan ta dayon ni aron sad mahimutang namo si Daddy. Kilab ra mga adlaw sa. Mao gyud. Oh. Daara day mo din. He, abi na pagamutang mo. Tagap mo tama mo din sa bayan lagi. Gibingaw ko labas isda. Nagplano sa aming mga magkilaw si Dong Nico. Kilaw. Alam mo ito naman di lugar sa. Sa una daghan pa kay mga bato ug kasagbutan din. Pero karon nahidlo na lagi. Ibaligya ko nun ito. Ha? Nakilala ng kwartang tagiya ninyo ta kay dugay na sa ospital ang amahan ini. Operahanan. Mao nga gipanghagad lagi ko nun eh. Mao ba? Oh, Ay. Nindot unta kayo. Tawa mo kitay ato. Kay atong iyaan, ni action magminaldita. Gusto na niya kuhaon ang lugar nga gitarukan sa atong gipuy-an kay ila na kuno ni gamiton. Karon na lang. Kumban sa pila ka tuig na itong pagpuyo diha. kay nasuya man sa mayong dagan sa ilang pagpaninda ni mama ni mo dong. Hangol gyud ang igsuon ni mo dong. Huh. Matay lagi. Ako pa nimo eh. Ako pa nimo. Imo di paliton. Ha? Tanahon tag, di ba? Mubudlat tong ilang mga mata. Ha? Palitan eh. Palitan. Papa. Oh. Murag na kailan ko ang mga tao nga paingon nga niyo. Oh. Si Angelo. Si Batong. Wow!
Nindot sa tuon ning lugaran, oh. Ibaligya ba ka ni? Ingon tong akong ikasulti. Mabitaw nga iya sa tangingnan nga suwayan na tumitan. Di ko din Di ko din Mas gusto ko dito sa ibabaw. Nindot ang atmosphere dito. Ganahan sad ko sa bay, sa pwesto. Di gid noon ko magpaduol og daplin sa dagat kay simba ko dili ba ta mahibaw sa panahon. Kalit palag tidal wave na. O di ba? Naa palay masaag ang mga pirata. Dili ko din Wa to silang kakita nato. Ay, waoy! Nagpanglingi manggid ko. Wala man. Dali ramasata nga nasalip na sa bagang tanom. Nganong nabuk man na sila din eh. Ila kang gigukod niko. Unsay gigukod-god. Nganong gukdon god. Wa ka mahibaw ko sa naaros ilang hurahuna batok sa kumangod. Imposible ko na. Kinahanglan nga ako rin may bawan. Aron ko makpalagam. So, asa magdagi mong choice, ma'am? Atugyo ko sa safety nga dapit, oy. Usa pa, kanindot dito sa ibabaw, oh. Kay igo na lang kami mutungtong sa daddy nimo. Mientras kun kini ang akong paliton, kinahanglan pag magpatukod pa kong bay. Di, dugay pa kaayo na mong huwat. Balik ko na to tong ahente. Niya si paingon nga nini, miapas na. Kinahanglan nga karong adlaw mahuman na ang sabot. Kay sa labing dali, mamalik na dayon ta dinhi. Aron inyo ming ipahimutang sa daddy ninyo. Para unya pagkahuman, magpa-blessing na dayon ta. Wala ko magdaw mo kadawa na. Maog yun. Nakon sige kasla din hisa. Ato ra niya na mahibawan. Ingon na niya itong buhaton. Karon na yung gabi eh. Last trip sa Bards. Musa kayo si Manong Manang ha. Bisag ako lang muna. Mapauli ko sa syudad. Kuyo Gilberto, kung sugot kay karong usa. Yamat kining. Ako hinoon wa makoy labad. Kay mutuman ra magikukon sa husto. Pero, unsa kay maayo, pag-pick mo. Unya, kasi mo daog ninyo, may ako sundo ng mando, okay? Mag-away na sad mo? Ako na lang, oy. Kuyo Gilberto, O ikaw Manang. Panghiling ha. Paninguhaan nga makakuha kang impormasyon kung unsay gianhin nila ni Angelo din eh. Yeah, tawagin nila mi dito sa Cebu, ha? Kinahanglan gid Manang. Darl, o sa may mong ikasulti ining pwesto, ha? Nindot. Layo sa kasamo. Kay distansya man sa ubang mga silingan. Safety man sa bang palibot, unsa no? Oo. Unya, natungod pagid siya sa puste sa suga sa kalsada. Perfect place nga puy-an. Murag, layo ra ta dinhi sa kalabad sa May lang noon eh. Para na tong doon na mga paris me. Pero kung sa ulitaw, luuya eh. Kinahanglan siyang musuri og layo aron magpa-display sa iyang kaambong para mahalin. Ato nagyong nakuha nga pita. Unsa may sunod nga plano? Pagpahimutang na. Babe, ganahan ko din, So, gusto ka nga anita magtukod sa atong bahay. Kinahanglan pa ba? Kamu niya mo'y puyo din eh. Kay kami sa mami ninyo, magngantungan hinagod niya kung laayan mi dito sa syudad. Dili. Ha? Wa na gyud unyay balik kay sa syudad kung mahimutang na ta dinhi. Maayo kay nakauna ko pahimutan. Patugog sa iyo din sa sulod sa sakyan na aron Dong, kining, murag, ato sila makasakay ining barks. Ha? Tanawa. Sakyanan ka na ni Sir Dave nga gikarga sunod ato. gusto. Ay. Magsugat ro si Jesus ug si Maria. Unsa ka? Si Ma'am Lulit ug ikaw ba ha? Magkita gid mo ron. Kung manaog na sila ron sa ilang nga sakyanan aron adto mo pahimutang dito sa taas pwesto sa mga pasahero. Wigda na lang ko. Araray. Ikaw, Aray. ayaw pabandira ng imong naong diha. Bandira, lapad-lapad na gid ni dong. Ayaw na kamalakad dong kay wa na sila makita kay makbo man ko sa manubila unya ipando ko ning akong kuan, akong syol. Syol. Di na daw sila mga naog. Sure. Kay wara ba ko magduka.
Gusto pa ko maglingkod-lingkod. Ay, ni apa yung din si Sir Dave dong, oh. Ha? Ala. Sige, tutok din sa kiran. Oh, ala. Nagpanglingi sa iyang yagiang, oh, talawar. Maugid. Ay. Niyagin siya, padung-dong. Nanisas dool. Akong tawgon. Uy, makahimo ka na. Lala. Nagsunod na ang mga ubang niyang mga kauban, oh. Wisit. Duk! Ay. Ayaw ko na pang manong. Ito naman, lapas naman sila. Nagkuyog silang tanan din sa isla. Ngano ka? O sumay lagi ani? Ay, importante kitingali kayo. Pero may lang nga ka ng dili para sa imong kadautan, duk. Dautan ba? Ila kong gatagan objection. Ilan nga ako silang pakandaman. Mubalik og tunog firing. Yan nayatis na. Kasuway na di ka na, dong. Kadiyo, maong gusto kong ipadayon. Aron kung magkinaunsa, makabawas ko. Nga wakay planong musakas taas, dong. Magpakita ko nila. Kada ko kang balita, no? Kung maandar ang iyang asawa. Unya, naapagin si Angelo. Mao, Kung mangita sila kubot, makahugog tao sa dagat. mausap. Imura ka akong pasagdan kung ila kong tabangan. Unya, puntaan pa sa ako mga kaila ng mga crew o ba mga pasahero nga taga din sa ato. Ila na ka akong tanahon? Aw! Nihinata din sa sud sa kinanoy. Nindot man din eh. Mas nindot pa sa din eh, kaya pwede naman nga atong pagnon ng aircon kung tugnaon ta. Sige na, tuog na ta. Ni asinay ko. Dili mitabo nga masayop ko. Sakay siya sa sakyanan nga kong gipalit para niya. Kinahanglan nga ako siya ikasulti. Mangita lang ang higayon nga makaligaw kika ni Lolita. Angelo Ugana. May untag mga tuong na yun sila. Darl. Ha? Oh. Sa ka, oy. Naigpot man yun ka. Parang ikablit lang ta ka. Darby, pakatulga ko, Darby. Pagda ako si mong paa. Ay, kibati ba yan? Nagdagan na ta? Murag, bawod man. Dagko bitaw kayong bawod dong. Kalit man lang. Niya man kita aptis taliwa sa laod. Isuka, uy. Kalit mamilapad ang akong uho. Babe, dagko ang bahod. Natarog ang atong kisakyan. Relax. Nangutan ako sa isa sa mga crew din eh. Huwag ko ni kaso ning nangina. Wa pamanggid ko no, dungga sukad nga. Dunay nalunod ining lugar. Ayaw paghiskot og lunod. Kay bisa po og kurog ang akong unod. Dali. Relax lang. Relax, okay? Huwag imihito mo. Relax lang. Ug ampo na. Salamat kay midunggo ngit-ngit pagpalibot. Onya ato pag yun nga naunahan og larga sila si Sir Dave. Gabiyas bawod, eh. Nagduog-duog ang ako, oh. Lupig pa natin hubog. Kaskaon ko. Iskala na katag dapit, di makahimo ko sa pagsuka. O di na makadisturbog tao. Lain kayo nga ako kibati manong. Wow. Wala kayo kamanad sa biyahe nga ingon adto ganina dong sa. Taw-taw naman ko kung nga mauli. Sumagod. Mapod. Hala, kumusta na ka sila si Sir Dave ay? Maayo kayo magsunod.
Iskala ta manong. Unya mangita tag abling tindahan para makainom kog init. Kay dili na ako magwantang ako gibati. Ha? Tarong dong. Tarong baya ha. Tarong yun. Ha, ingnalan niya ko. Ingnalan niya ko. Makinaon sa manggani. Dool-dool naman ta sa district hospital. Narama sa unahan. Ingnalan niya ko ha. Di nagid bada sa imong gibati ha. Ha, pagklaro itaon diha dong kay dali arabay na ako maratol basta na mag-iningon ana oy. Pagmat ko si mo pag-drive manong. Kay maunay mas labaw ka importante. Mami, wa maus sa bang imong hunahuna? Saan sa man? Paita mi, uy. Dili man da ita makadali-dali og labang kung makinaunsa mo dito simbako. Tungod kay dagko man day kaayo ang bahod atong lugara, uy. Ang ubang pasahero nga atong kasakay, ako gyud gitabisan og tan-aw, uy. Kay mura lagwa. Yano ra kay nagsaba-saba mientras naglawig ta. Ang ubang mga batan-ong babae nahilom pa kaayo sa bag upang nigikan ang barge. Kalit pa yang mikiat ug nag-selfie-selfie bisag nagpangilat. Habi ka nilag maayo na. Di sila mahadlok. Anad na tingali, babe. O, taga-isla sa tingali sila. Maong, anad na sa ingon ato nga mood sa biyahe. Ay, ibutang sa runta nila sa lugar ang ilang pagkundat, uy. Mi wa ka mahadlok sa bahod? Kana? Mahadlok lang nga bagsik ba kana? Sukol ginagkamatay. Correct. Mong angay lang yung magkinto nako ang mga taong badlungon. Kalayo ba gipadulngan ang inyong istorya, uy. Bawod gihisgutan. Unya, apilag kamatay. Ay, pastilan. Usaw na liki matigalig kaliting hunahuna sa iyong amahan. Darl, are you with us? Mi, ay na nag-unis, daddy. Tubagan na lang ang pangutana ni Hana kung willing ka pa ba gihapon nga mapuyo sa isla. Nga atong gibiyaan ganiha. Tao kong ikasabot. Mihatag nagukog pa si unang bayad sa tag-iya. Tag-iya siyuta o nakapirma na ko. Nga ako mo palit ato. Mahuwa niya ngay usbon pa sa akong desisyon. So, amo na lang paabuton nga sa sunod na tong kita, mausab ng imong kulor. Mura na kag dagat nun. Bahala. Basta mahiluna na lang ang akong huna-huna. Kaya wa na gyud laing makailog pas imong amahan, gikan nako. Hey! Hey! Oo sa tumi. Usbar to yung gisulti. Ay kag ina nga may laing rason di ay. Maong gusto nimo nga dadun si daddy sa layo para adto na mapuyo. Di? May sa kang nahimo ni mami? Siya'y patubaga ang imong pangutan. Kaya man tirada. Ay anak, kuan god padungog-dungog ra god. Padungog-dungog. Gana ay unod. Dang pasidaan ba? Kaya nga atog mo sipyat. Kaya po'y nabuyag halin nung pagdagway ng imong daddy eh. Daghan pang magdagan ani. Labi ng mga bayot. What is? Materialis fuertes ba yan eh? Gwapo na. May makuot pa. Oo. Uy. Naay makuot. Agoy duha ka bulang kristal diyang giputos. Ay, tawa lang si Hana ninyo. So, wag tang mong kakulba diha sa baod, Hana? Ay, wa pa gihapon dad, uy. Mag-imagine gani ko sa atong biyahe gani, ha? Makaingon gud ko nga di na gyud ko mobalik dito sa isla. Bisag suhulan pa. So mahabilin ka kung modoaw na mo dito si Angelo. Dili naman tuis ang akong hukom. Adto na ko ipundos daddy ninyo dito. Aron malayo sa mga tentasyon. Ay, salamat Lord. Kumusta naman ka? Nauli na nga nagahigop og init ng kape. O niya, papadayon na ta sa atong biyahe. Sige. Aron magpahuway na tayo abot nato dito sa bahay.
Uy, hinay. Hinay nak. Apit lang noon mapakong ang imong inahan. May ganay kaya akong napugan. Kalma lang lagi. Kinahanglan nga magmatngon jud ba? Basta mag-drive na. Karon malayo ta sa disgrasya. Babe, nga naman to. Kalit ka mang may break. Si Nico manggod. Ha? Hain! Tuang, di sa kaya itong sakyanan nga, may baking. Nibalik sa agi. Gokda! Balik sa agi, Angelo. Gano man? Gusto na ko ikasulti si Nico. Uya gusto may kasulti. Kinahanglan yun nga tunggok doon. Nga mo paulit mang ito sa syudad. Aha. So naibahog yun ay kaghain siya magpuyo. Pero imo lang gitago na ko. Naon sa kami? Anong itago man? Ay, ambot ala niya oy. Muhilom na lang ko. Kaya tigalig mag-ergo pata din sa daan. Magtiwas na lang niya tag-istorya inig abot na to dito sa bay. Salamat manong ha. Maayo man rin kayo moong bodyguard ha. Kay abtik pang kayo ka ubata. Katogong wagay mamisik sa mga salabtunon kay tinanawan ni Sir Dave Di Bodong. Pagawas na to sa tindahan, mamagimisuga sa akong pananaw nga milabay sila. Mauta nga gipadali ti kag pasakay o bibaking dayon ko para bubalik tas tumagi. Salamat manong. Usamay pong ni Sir Dave anang inyo nga sitwasyon. Nga nakasa naman kahadi ay nang iyang asawa daw. Wala sila yung istorya, kundili. Ang tanan ko nung nga iyang nahatag na ako gyud bisag unsa pa'y mahitabo. Oo! Jackpot! Angay ka kumalipay manong. Oh, usamay dautan ana. Nabala ka ko sa tuno sa sinultihan ni Sir Dave. Murag dunay mahitabong dautan. Ha? Kiyawagod! Maing tagwa lang. Mag-oras ako kung dunay mahitabo ni Sir Dave. Kaya ako binatilawan ang iyang kabuutan. Nakaingon lagi ko sa akong kagalingon. Kung nababae pa lang siya. O niya, wala kabilinggan. Ako yung paslan. Ngita niya kalugsan manong. Kay babae tas tinulong kagianan. Nasuwito naman katingali sa pasikot-sikot din eh. May problema. Oh, uy! Hala! Handa ka kung tawa na. Oh. Hala! Disgrasya dong! Sakyan na lang yun Sir Dave manong. Oh, sa! Dili ka lang ha. Ayaw biya yan sa kanan. Manao ko. Kaya ako susihon. Ilagi-lagi na dong, tanawa. Nakailan ako sa sakinan nila ni Sir Dave. Ila na! Hala! Kubago na nagod! Lord, luwas na silang tanan. Lord, doon ka lang pag-ampo. Kung sila maganda na biktima sa disgrasya. Ikaw, luwas na silang tanan. O sakay sitwasyon. Kinsa magkahaan. Hello? Si Nico, Oh, hay naman mo. layo pa mi sa syudad, uy. Wa pa mi makalusot tungod sa disgrasya. Ha? Tuwa si Nico nagsusi. Kay ang nakita na mo nga sakyanan nga maayo nga pagkaguba, ila man ni Sir Dave. Unsa? Oh, mo. Nick, so, Salamat manong. unsa? Langga. Niya si Nico, kamoy pag-istorya. Manang, mahimo ba ko niya na mag-istorya? Amo pang sundan sila si Sir Dave sa ospital. Nadisgrasya sila. Sige, bye. Manong, largo ta sa ospital nga ginadaan nila. Asa man? Ay, Nico! Napad ba yung una kong tanaw ni mo? Likod sa diri! Huwag ka malipo nga nang imo gibuhat sige ka madig paso-paso. Murag lubok at dugan sa sobrang kakulba manong. Tabangi ko kampo.
nga wala untay usa nila nga masugamak sa kadaot. Di na ko kalipay. Dili manong. Lingko sa tiri. Unya na. Hindi ko mahimutang kung dili pa ko may bawas kung luwas na bagid sila. Tiyan sa akin masusi ko. Ginoo, luwas sa inta ng mga tao nga gihimo ni mong instrumento aron mahawas ang akong manghud sa kalisod. Say luwas si Sir Dave sa mga sa. Ikaw ang gimong tulog kasabot sa pagkatao, Ginoo. Say luwas siya. Luwas ha siya. Dong Lingko. Uy! Nagilak. Ano nagilak man ka? Wala sila. Usa! Kinsa sila ha? Si Dibong, si Ma'am Lolita. Patay gid silang duha. Lord, mas may akong sa aning kamot ko nga mahimong buutan nga anak. Dilikayan ako ang bisyo. Kibubo na ko ang tanan akong panahon sa pagtinarong sa akong pag-eskwela. Tungod kay gusto na ko nga ang kalapusan mo'y akong maani. Kay maunay kitang ko sa akong amahan ng ginahan. Daning kamot ko sa pagsunod sa payo ni mong pagtulunaan, Lord. Pero anong imo mong gikuhan ako ang mga pinanggan akong ginikanan? Ang akong inspirasyon. Ang samay akong sa sulti ko. Ang sama may nakuwang sa akong pag-alagad ni mo, Lord. Kinahanglan po ko sa akong amahan ng ginahan. Tungod kay sila. Sila nga akong kahayag. Ganong himo bang gitugot? Nga mag-inusara na lang ko din kalibutan. Huwag ka mag-inusara, bro. Di apa ko para nimo. Nico, Ikaw kadlok. Nara ko karoon na sa imong liyo. Nara ko, bro. Tungod din ako mahimong talikdan ang tao. Gabaw na himong taytayan. Ano sa ikon mahuas ang akong mga ginaganan sa karisdanan. Hindi kita katalikdan. Naarigin ko. Ngayon mo pasapit sa tanang gigayon, bro. salamat. Kay wa minimo pasagdi. Mintas sa kinahanglan pa kanako. Dili tayo katalikdan, bro. Kita ka. Kung unsa na kamingong sa palibot. Ang katawas sa akong inahan. Napuno sa kimuot. Bisag ka nung sa. Dili na yun ako madungog, bro. Nakasabot ka, bro. Please. Balik sa akong kiliran, bro. Dili ko gustong mabuang. Dili sa'yo ng akong sitwasyon karon. Makayabag. Dili nindot ang akong batiyon ini. Palibot ako sa akong mga tinanawan sa tanang suok ni nga mong Pinoyanan.
Ako makita ang tagway sa akong amahan o ginahan. Nico? Nico, please. Ayaw migbiyae. Dinhi ka na lang. Kung gikinahanglan nga muluhod ko sa mga tubangan, aron ko nimo patalinhugan. Andam na akong buhaton. Bro, ihatag lang ang taon ng akong hangyo nga ayaw migbiyae. Kung ako nga inyong gisagop, giluwas akong kalisod. Wa pang gani makaluhod sa imong tubangan. Ikaw pa kaha, nga may nakatabang aron ilhong tao sa akong isig kaingon. Ubus kayo ko pagtanaw sa akong pagkaako. Andam ko ng buhaton. Aron dili lang jud ko nimo balibaran. Please, Nico. Why problema, bro? Salamat. Salamat, bro. Ganong imo man kong gipabalik na yun, Nico. Ay, may gangyo na ako sa Angelo. Nadali na ako mahimong malibaran. Maong sabta ko ninyo, ha? Akong isalig ninyo ning bahay o gikuta ang gihatag ni Sir Dave na ko. Ang pingin ninyo, ayaw yun ninyo pasagdi. Tabangi ko ninyo kay dili tagyod mo pasagdan. Sa pagkakaroon lang na naapa si Angelo sa kasubo, ako na siyang unungan. Iyawat na lang makabayad ko sa iyang mga pagtabang na ko sa unang mga adlaw. Ayaw mo kabalaga kay way mausab sa atong sitwasyon din eh. Pwede man nga matagkaroon ko niya, mudalikyat ko sa magpauli din eh. Aron magkauban ni hapon ta. Pero mas may tingali dong ha, aron dili sa mi magmingaw si Ida din hi. Kuhaon na lang nato sila si Mama o ang duha ninyo ka mga manghod. Kung musugat, sige. Ay na lang. Ayaw to silang tanduga. Dito na to sila. Total ato man na sila pakaliliun. Agwantahon lang una nato nga kita lang duha din he. Guba ang family planning nato ini. Ano? Hoy, No. tingaling magbuno mong duha kung wa na ko din eh. Na, sige. Pabadlong niya mo aron balik ko mong Sir Dave din eh. Na, di ko palabot na bito oy. Kuha to na to mga bata bi. Matos igmong inahan. Aron way multo nga makaduol nato. Atong dadon na mga bata din he aron dili puyan og dili ingon nato ning baya. Og makuhaon gyud nato to sila ha, nakasabot ka. Anong ako mahimo pananghiran? Magbot-bot jog kog dala sa mga bata din he. Nga dili man lang hidin imo manghod. Kung no. Tuo mo maunay ang ngayon yung buhaton, sige kuha. Kay kapaitsad kung dili na lang yun yung hatagan o higayon sa pakiguban ninyo ang inyong mga anak. Inyong obligasyon ang pag-atiman nila. Ay mo parang ingon sa ato mga ginikanan manang kinahanglan nga mo inyong itisok sa huna-huna sa inyong mga anak nga nalipay mong miabot sila sa inyong kinabuhi. Babe! Babe, unsa man na? Please, babe. Gamay lang. Para katug lang. Okay. Pero hangyo lang. Ayaw palabi ha. Mag-usa naman lang unya ako kung mahupog na ka, babe. Promise. Gamay lang. Painit lang sa dunggan. Tabangi ang imong kaugalingon ha, babe. Ayaw pa daog sa pagsuway nga imong giatupang karon. Di pa man unta panahon. Gusto ko kong makakita sa kalipay ng ilang bation. Kasi kaya niya maangko na ako ang kalampusan. Ilara nang makita, babe. Ayaw lang yung padaog sa imong kipati karon kay upos. Tungod sa kapalaran nga imong naakon karon.
Laban lang. Try to move on. Dili ta kapasaktan. Miko! Sorry ha, talangan ko ha. Ako pa gibripingan tong akong bayaw yung suon. May kauban ako dito sa bahay sa kong iyaan. Ako to gitugon, nga di lang una nila pasagdan ang lugar, isalig sa namatay na akong iyaan. So, ani na ka, uban na mo, bro? Yes. Ako alang nimo, akong isuon. Salamat, bro, ah. Salamat. Way lang kay. Mao na. Buol na kay ko anak niya ay kaway hunong og hilak. Palabi bro. Nabi asihan ha. Ayaw sa pakit magpadaka sa imong kahuyang. Yes, dili sayo ang pagsuway nga imong sugatan. Pero dito tumatingali ka sa giingon nga dili gid mo tugot ang Ginoo nga sige ka lang maghilak. Di ba bro? Wala ba yun nga? Balikan ka. Kumusta na ba sa Angelo? Kaloy sa Ginoo, inanay na nakamubuol. Wow! Gamayng panahon na lang yun ug matuman na yun ang iyang damgo nga magsiman. Mami, Dad, successful ko sa kumpaning kamot. Ingpit na gina kong naangko ng kalampusan, Daddy. Mami, I love you both. Maong ako yung gituman ng akong isaan nga kalampusan. Congratulations. Babe, I love you. I'm so proud of you. Oh, what's the problema? Naginok pa ka man? Wala rin gamagod ko sa Manila. Doon ko yatimanon nga mga papilis. Pero, dili na una na ako dadon si Hana. Kaya dili ko gusto mahasol na siya. So, sa pa imong plano? Dili na tumahang yung imong maguwang o ang imong bayaw. Nga, anhil lang sad una sila. Ani din eh. For the meantime, nga, wa ko. Aron, dili mo magmingaw. Nasa'y usagod na mo nga katabang diha. Sobra ka magiuwahon? Ay, ingon lang gid ana bro. Bago pa man. O probinsya ba ya sad? Maong mauwa tahon. Pareha lang una ang imong maguwang o ang iyang bana, bro. Way problema. Pirmi lagi kong ingon anak da. Wagi problema para ni mong tanan sa. Easy lagi kay ni mong tanan. Hastilan ni mo dang. Hastilan ni mo yun. Kaya naman mag-ingon ko anak kaysa magpapadlong ko. Oh, suway lang. Ayay! Hangyo lang ha. Kandaduhi ng inyong mga baba. Kung tuan mo sa ilang Angelo ha. Ako'y noon. Maon na diha. Ay, Maon na problema. ay sarga ako na. Ikaw, pa gani ka pangutan na dito ko timang ha. Nako ba? Wadyo kay problema niko. Gigi. Kay ako bang yung giampingan na imong mga sekreto. Kay nagpakabana ko sa imong reputasyon. Pero por Diyos, por Santo, kiniusa kini. Ayay! At tanaw ka, burara kayo, pa gani. Muda yung... Sus, kalagot sa siya. Suman! Peligro ni, peligro kag baba. Adios! Poste yung peligro kag baba. Kay burara, numero 1, why break, andila. Uy, break! Uy, cambio! Adios! Hukman makuni mo daan langgring! Di sa taon ko yung nahanaw, kamao sa tao ko mo tipig og sikreto, oy! Kay nahibalo kog kuan kining unsa kapait kun maguba ang dungog sa usa ka tawo. Pagmatkon lang gid mo. Reputasyon. Ang inyong unaon na kung inyong gubon ang ako ngan, inyo rasad unya ng kapildihan. Agoy! Parehas na mo balik sa uno. Gusto mo mamalik o puyo dito sa inyong kikikanan? Dili. Dili! Maong pagmatmon.
Salamat. Inyo kong gilipay manang. Eh di gan mitabo nga amo ka malibaran si Roy. Ayon lang anang sir manang. Tawagan lang gud ko ninyo sa akungan. Kay mas komportable kay ko ana. Sige. Ay, di gyud mahimo nga mabaliban bis inyong gihangyo Angelo tong kay kadako bagay na mag-utang buot ya nimo dong. Sobra kadako nga utang kabubuton gyud. Tinuloy! Kay kun wala pa ka nimo tabangi si Nico, dili gyud ni makalangpo sa eskwela. Karon, kuan kining pwede na niya nga ikahangad ang iyang agtang nga maglakaw o kay doon na siya ikabuga. O di ba? Wala na yung usa sa mga mga tao nga kusog ayo nga muyamiid niya sa unang panahon ang makahimo sa pagyatak niya karong panahon na. Kaya ang Nico kanya to. Dahil na karon. Tinuod na oy. Why makahimo sa abilidad ni Nico kun klase ang hisgutan. Kami si Angelo, makabarog ana tungod kay nasuhito man mi kun unsa siya kautukan. Naining akong igsuon ang pagkamaayong laki. Maong swerte gyud kayo ang babae nga mapangasawa ini niya. Ang pangutana, kun kano sa pagka ni siya mulihok aron magminyo na. Uy, dili mangudlumba ang kaminyo undayhan. Unian ako mag-apil-apil ana kung mahimutang na gyud ta. Kanang may stable akong trabaho ba? Layo pa man ko sa dag-anan. Lopig pa man ko niyo kay pulos naman mo nakalabang sa krisis. Kinsa man niya imong ingnon ana. Kung mahimo na niya kang hingpit gyud nga abogado. Kana! Kana, pasulti sa ko. Pasulti kay ganina rin mo. Umabot ng mayong laking abogado. Kayo gyud. Ikaw niya'y laban ako kung mapriso ko ha. Babe! Dalian nilang nagkariak, uy. Joke. Uy, ay anak kumidyaha dong. Kuyawan man sa taana. Mao! Relax. Kay napa ko'y gustong isulti ni Manang ug Manang. O sa man, bro? Sa inyong pag-ubanihan na din mientras tuaw niya ako sa Manila, ako mong bayran. Uy, ayaw, uy. Ayaw, uy. Ayaw, anak dong. Bati man na dong. Dili, uy. Didi, ay. Ayaw lang ninyo lainas pagsabot ang akong gisulti. Eh kung doon na may personal nga panginahanglan, maumasab mo, di ba? O sa pa, naibaw-bayag ko nga nanginabuhi sad mo ni Manong. Di ba, Manang? Maong dawatan na lang ang akong ihatag ninyo. Ha ba? Ayaw na lang, bro. Dili mahimo, bro. Hana, namuglong ka ba ayo? May debate ka? Hindi ko yawan ko. Nahinumdum ko kalit sa nahitapong diskrasya. Lagi. Kawagi mi magtao man to tayo. Uy, pagkakalit. Parehas mi si Nico nga nakalitan gud sa naitabo. Gano man to, Hana? Nakatuog si Angelo nga nag-drive sa sakyanan. Jesus marisip. Pero buotan di kayang Ginoo day kay pulos mo na luwas sa tungahi kayo na. Ha? Iyagod mo nga gipalayo sa peligro. Tungkol kay pinangga sila sa Ginoo. Wa pa ko sila sa. Gawas pa, nahibaw ang Ginoo nga parehas na ko. Daghan pa kaayog mga nindot ka damgo si Hana o si Angelo. Nana. Tana mo, aron makapuway na sana kay nabugnaw bisig ba ayo, oh. Nangurugan ni iya kamot. Ipalayo lang unta sa peligro si Angelo. Kay mamatay gud ko kung simpa ko mawaha siya na ako. Love na ako ang akong bana. Oh, sorry. Hey! Small world. Nisi! Nagdali ko, di ang akong calling card.
Kung may tuyo ka, tawagin lang ko. Excuse me. Wow! Maglugi ito si Angelo sa Manila. No. Ang iyang gisulti nga mga 3 to 4 days lang siya. Okay. Kumusta naman kinabuhi ninyo? Well, so far, so good. Kay para na ako, I got the right man. Wa ka mo sa'yo. Kung dili lang mausap si Angelo, nindot ang mahimo mong ugma uban niya. Swerte ka ni Angelo, Hana. Nico, kumusta na ka si Nessie? Okay na ko. Wa ba ko makasamok? Wa ba'y masuko nga nanawag ko ron mo? Wa pa mataw ang giingon mong masuko na ako kung makigtubay ko sa pagpakigsulti ni bisan kinsang lalaki sa phone. Oh? Ikaw ka, tingali. Ha? Kumusta naman si Hana? Okay ra. So, kamo gyud? Ako na siyang asawa. Oh! Nagdali gyud mo no? So, kamo na gyud ay atong high school pa ta. O ginyo lang kung gipatuo nga wa mo'y labot sa usag-usa. No. No, dili pa may related na to eh. Tinuod niya, barkada gid mi atong panahon si Hana ug Nico. But, no string attached. Gawas lang nga, kalit lang yung gayo ang pangitabo nga, wa gyud malikay. Maong, nahimo na ko siyang asawa. Huwag ko magkasabot. Kung gikinahanglan gid nimo ang detalye, then, allow me to see you. Mag-istorya ta personally para masabdan nimo kung ganong kami na si Hana. What's funny? Ang sitwasyon. Ang pagkasukwahi sa akong gituhuan. I'm sorry ha. Sorry. Ang akong pag-ilamanggot sa imong Hana sa una mga adlaw kay refine. Dili ang iyang tawgon nga humok og ilong. Pero, sausa lang kapag pamilok, nakuha dayon mo siya. Tungod kay pugusor kay ko. Ako siyang giilad. Gigamitan sa akong gaabtik. Dili sayon nga pagkababae si Hana. Nabiktima lang yun siya nako. Tungod sa akong taktika nga. Wa day niya masakpi. Dako lang yun kayo sa pagsalig. Nyabuutan na kay ko. Maong, dali na kay ko nakahimuan to. Sa pagkatinuod lang, ang kataas sa iyong pag-ila sa akong pagkatao. Mao'y nakapag-guilty na ako. Labi na sa dihang gusto unta siyang magpakamatay. Tungod kay wa na kuno sa inaw nga ikatubang sa iyang mga ginikanan. Tungod sa nitabo na mong duha. Drama. Ha? Kamao si Kuana, oy. Natural. Iyag yung tabunan ang tinuod nga sayon jud siya. Aron dili siya mauwaw nimo. Iya kang gihadlok para dili ka na makaipsot pa niya. Kay kunin mo na lang siyang pasagdan human sa nahitabo ninyo, alkansi magin siya. Kun ako? So what kung nakuha na ko nimo? Di ko mamugos nga imo kong pangasaon, uy. Kinahanglan magpakasal man ganitang duha. Kanang ikaw may mugukod na ako ug mohangyo. Wa man mangagad siya na. Aron pakaslan ako siya. Tablara. Kaya magkagihadlok. Nga dili siya mo pakita sa ila human sa nahitabo ninyo. Di ba? Anyway, nahuman naman na. Gani imo nam gani siyang legal wife karon. Kaya nagpakasalam jud ka mo. Hanga kong pangutana. Do you really love her? Yes, of course. Dili ko tanga nga mohatag sa kungan. Kunwa pa. Sa pagkatinuod lang.
dugay ni kay kong na-crush. O dili kay crush lang, kundi na in love gyud ko ni Hana. Pero di patigbabaw lang yun ang akong kataha og kaikog tungod kay barkada man gud. Mao di ay. Ha? Wa gid ko masayop sa kung pagtuo nga may gusto ka gid ni Hana. So, pila na inyong anak? Wa oy. What? Mm. Ingon ka anak ka bulalo? Nga wa jud ka makatibuok? Mao na akong gimahayan. Kaya namatay na lang si mami ug daddy. Pero wa gyud ko makahatag nilag apo. Uy, nganong ingon anak man? I don't know. Na, unsaon naman lang kung dili makahatag ni mo og anak si Hana, no? Di na mahimo. Nangandoy ba yagog ko? Nangandoy ko nga mahimo yung amahan. Unyag dili. Kung mapakyas ka sa imong gilauman, unsaon naman lang? Magpaabot. Tingaling may rason ng Ginoo. Kung nga nung wa pagid may makabaton og anak. Yan nakasiguro kung dili gud malipay ang imong mga ginikanan kung nabuhi pa sila. Unya, dili sila makakitag apo. Buutan ng Ginoo. Mauni ka siguro ko. Nga iya rin yung ihatag nako ang akong gilauman. Wait. Noon sa baning nalimot naman hinuon ko. Care for a drink? Asa imong gusto? No, thank you. Di magug ko mo inom. Oh. Wala magkagdi laki, ana. Bisa gamay lang, good. Karon pa ta magkita. Kinsay kauban nimo dinhi? Kita na duha. Ansa man? Nga nanangutan naman ka. Di wa mo ko'y nakitang. Wa mo ko'y nakitang laing tao. Don't worry. Kung magkinaon sa magani, way mo barog na saksi. Kadyo ta, kaya mag-andam kong atong inom. Don't bother. Di naman ko magdugay. Ha? Oh, o pag gani manginit ang imong gilingkuran, mamiya na ka? O makiangay kadlokan din hi. Kaya wag yung mamaak ni mo. Kawas lang kun ako'y imong paakon. Anto na bitaw ko. Kaya doon na po ko importante pag yung kayong atimanon. Thank you sa time, ha? Nalipay ko nga nagkita ta. Bye. Oh, di na juday ka pahawit. May nga naman ko kagpay. Okay lang unta to kung naipakapingkis. Si aw ini. Anto na bitaw ko. Moinom ta. Hey! Ingon pa nila, nindot ko nung sumbungan ang bino kung may bugat kang gibati. May namingawan ka. Ukon! Kanang pakyas ka sa gugba. Dinood na, ma'am. Ma'am? Ma'am. Si Manong, oy. Wa pa gani ka mahubog na usab naman dayon ng imong tinawagan ako. Ay! Okay ra mag-imundak ni mga kungan. Uy, wag ginay problema, Manong. Formal na kaayo ng ma'am. Pero mangutan ako. Gimanong. Kano sa ka lang nakatun sa pag-inom? Ni atong gikasal mi si Angelo. Di ka tao malagi ka diya nga. Wapagani ka makainom. Doon ako'y nahinumduman. Atong sa isena gani sa among kasal din, gipainom na migbino sa pari. Tungod kay ako mang nahurot og inom mang diha sa kopa. Nakaingon gud ang pari ay, uy, nganong imo may tao nagihurot og inom? Haskang kugangan ako. Maayo gani kay wa mahalata kay gitabunan pa man sa belo ang akong naong. Unya, iyan na lang giingnan si Angelo nga. Okay, ani na lang. Pagpakaroon ingnon na lang mo inom sa gabi sa guwa na isod, ha? Ha? Nadi ingon arang hitabo? Naamang yun na si Piat ba? Dili sa talang higayon nga imo na mabantayan. Bisag mag-unsa kag kinto sa imong mga lihok o plano,
Dili gid kalikayan nga naay sami. Tawhanon ra magunda. Pero karon, usapay nasud sa imong o nga paggawas man gyud ka ng bino. Suwayan akong inom og gamay ha, para makatog. Napag-uhan ko nga wa si Angelo. Gamay lang ha. Okay lang nga imo nang isulti ni Angelo. Katingalig kami ang makasaban ha. Abi pala unya niya, amo ka gitintal. Ayaw ka balaka. Kay nagsinaaray gyud mi nga wa mi taguay. Kinahanglan nga idiga gyud ang tanang kalihukan sa usag-usa para husay ra ang dagan. Ano yan? Kutob sa mahimo, paring kamutin ninyo nga munindot gud ang dagan sa inyong panag-uban. Taysa. Lami ay inom mo yun. Sa maniya, ito na ni tanawon. Ay, ang hangol og laay. Manang, Ay! Kaya langga, pwede tirada lang una, langga. Makalaom ka. Pero magwarning lagi kundaan nga ayaw gito ako pakit ang mahubog ka, ha? Dali, oy! why maghubog? Dili ko masugot. Yes, sir! Usa ka shot lang, sir, para paduka. Kay gimingaw ko sa akong bana, sir. Walang dilit na ko makatuos gipakita ang lihok karon ni Angelo. Ingon siya ni anak ka matinud-anon siyang asawa. Kung buto na naon, angay unta niyang pahimuslan ang higayon kaya nag-inusarar ako din eh. Pero hangtod karon, idako na kay kausapan ang akong lawas ug dakway. Iya gihapon ko ang likayan. Imo na hinong kong gihakit, Angelo. Kung unsa ka dako sa kundam ko kani at tumaako ka. Karon, misamot ang akong kaikag nga mapaligyod ang imong pagtagat nako tungod sa gipakita nimong kaidlas. Okay. Palapyon ko kining higayuna. Dawaton nako ang akong kapagyasan. Pero, next time, dili na. Inyong gitandog ang akong garbo, ha? Kisakitan ko sa kamatuoran nga ako nahipawan. Nga kamugid ay si Hana ang nagkadayon. Leksyonan ko tong babay Hana sa iyang pagpakaroon ingnon. Maoti ay nga mura siyag malain ka ni Adto kung mangita ako ni Angelo. Kay duna sa di siya gitagong pagpati ni ini. Pantay ka lang, day. Pabayron ta kag mahal sa imong kipuhat. Kisaan pa na ako sa kong kaugalingon. Minigpalit na ako din sa Cebu human sa akong pagpaningkamot nga magpanindot sa akong dakway ug sa akong lawas. Magpakita jud ko ni Angelo aron siya paipugon. Pero imo giday ko dayang giunhan, ha? Ug imo gid ay dayon siyang gihigtan. Pero tan-aon ta lang unya kung dili pa maguba ang imong dughan. Thank you, Lord. Thank you, gid kayo. Gagibadlong ni mo nga akong pagbati. Kaya kung wa pa ka, posible gid nga niya. Sa ako niya na itong higayuna. Kaya ako gid siyang gituyuan o ganto sa iyong apartment. Makatintal kayo ang kigayunan. Imagine, nag-inusara na siya. Kung nagtuo maganis ni si gadili na halata ang iyong estilos pagtanin ako. Sorry na lang yun niya. E di yun ko niya masud sa bulsa. Thank you, Lord. Thank you. Sa sunod, di na ko magpakita niya. Mulihayin ko, Lord. Kay kung unsa man kidako ang akong tinguha kaniadto nga makalikay ni Nisi, kay maglagot yun ko sa pagka balandra yun niya og lawas. Pero karon, wow!
Kanindot na gid ni si. Pahong ang tao nga dili maibog niya. Makaiibog na kayong lawas. Ug gwapa na gid kayo. Makaiibog yun. Erase. Delete sa kong nauna. Delete na gid sa kong nauna. Aron dili na ko mayawaan. Delete, erase. Kinahanglan nga akong kalimtan. Kalimtan ako nga. Nakakita mi sinisi. O garon hingpit gid siya mawagtang sa kong nauna. Dinis mo atubangan, Lord. Ingon ining akong buhaton ining calling card. Nga iyang gihatag. Ibiling ko din ining lingkuranan. Bahala nagmapunitan og lain. Kumusta ba huwag gabi? Okay ra gid kaayo. Ako, dili okay. Ha? Ay, nahibaw na kog ngano. Wala man ko magpabiya ni Manang Ida dihang gihilot ko niya. Nagpauban naman ko niya sa kwarto namo ni Angelo. Hey! Ako taon. Nagtikungkung na lang. Sorry kaayo, Manong. Way kaso na yoy. Okay na bitaw. Akon, wa ko masayop mo nahibalo ko sa rason kung ngano nga nagpauban ka ni Manang nimo sa inyong kwarto. Nahadlo ko. Dugay, ko. Murag, feel na ko nga naa sa palibot sila si Daddy ug Mami. Bitaw sa? Ikaw, Nico. Nakapahuway raman ka. No. Mao nagbuntag og tanaw sa lida. Hello! No! Anybody home? Hala! Babe! Babe! I miss you! I miss you! I really miss you. Salamat kayo. Huwag ka magdugay dito, babe. I miss you so much. Come on. Dungan na lang na magkaon. Bro, salamat kay safety ka na uli. Di pa yun itugot sa Ginoo, bro. Nga masugam ako sa kadaot. Kay wa ba ko iliwat? Wa pa ko iliwat. Dali na. Pahimutan na yun. Aron na makakaon ka na. O niya na magtiwas og istorya kung mabusog na. Unya na ta magtiwas og istorya. Human akong hangop sa kong aso. Kumusta ang imong biyahe? Okay lang biyahe. Pero wa ko ma-enjoy sa akong pag-inusara dito sa gisakan kong hotel. Kaya wa man ka. Na makatambal sa kong kamingaw. Huwag yun ay nakalingaw. Kung gamay pa kong utok, aw, naagi dun ta. Pero, good boy man ang imong bana, babe. Nakita man ming nisi. Ha? Si Patsab kayo ang higayon. Sa kadako sa mall nga, akong naadtuan, nagkabangga pagid mi. Sa dayon akong paingon sa CR. Gikan sa siguro siyang nagpahuwas sa iyang gipati sa restroom. Kumusta siya? Guwapa na kayo, babe. Dili na siyang nisi nga atong nailhan kaniadto. Nga muragid og butanding. Nindot ta kay lawas. Migwapa gid mayo. Migwapa siya. Nakalitan lagi ko. Pero naka-istorya gid mo. Oh yes. Yan nga kauban na to sa school. Akong gikumusta. Pero medyo lahi na magtinagdan. Gihead to foot pagani kog tan-aw. Murabag nagtugkad sa akong pagkatao. Basig, nakaingon sabto siya si ang kaugalingon. Namisamot magkagwapo ang akong crush ka ni Adto, oy. Kung doon naman ganito siya yun na una, babe. Laing tao na tingali. Murag, wa naman magpakabana sa akong kaambungan. Nakasiguro ka? Hey! Unsa ba na? Unsa ba ni angay na kong isulti? Ang sunod nga nahita po. Ha? Diin man gyud mo. Hala, uy! Sultihi lang ko sa tinuod, babe. Dili man ko masuko. Babe, Sige na, please. mag-imbento kong istorya, babe. Di man ko scriptwriter. Mao ganing ang tinuod mo istorya. Dili na to daling makalimtan nga si Nessie patay kaayo nimo. Di gyud to mahimutan kani ato nga dili kaniya makita. Kada kung mangita gyud tog paagi na makapadisplay siya sa iyang kaugalingon diha nimo.
Sige to nagpabaga siyang naong. Mao murag dili ko makatuo nga mura lang daig wa dihang nagkita mo. So, unsa mo gid angay na kung itugan nimo? Ang tinuod gyud, babe. Babe, nagduda ka? Abi nimo, nagtugan biya ko sa tinuod. Okay. Ang kuno nako nga sa usa lang kapag pamilok, nausab nga kung pag-ilan ni Nessie. Nakaingon ka nga, buanga, maipag ako ning gitubayan ka ni Adto, kay maseksi raman di ay ug mugwapa ni. Nakaingon ka anak? I admit, kaya nakadahig ko sa kausaban sa iyang dagway. Lahi siya karon. Pero wa sa ko magunahunaan ang imong giingon nga, mas mayo pag ako siyang gitubayan, babe. Oy. Okay. Tuon na lang ko anak. Wa bitaw na bayad. Babe, Undangon na nato ang istorya about ni Nessie, okay? no hard feelings? No, don't worry. Buang. Nagkikita mi Mrs. Manila, bro. Unsa dito po? Parehas gimog. Gisugat nga pangutanan ako ni Hana. Gwapa og sexy ni guys ni si bro. Imong gikumpisal ni Hana nga nakita mong nisi. Oh. Gusto pa gani unta tong madakop. Kay musulti sig sa dili. Naguna-una magyud siya nga may lain na hitabo. Human sa mong panagsugat dito sa mall ba. Pero naa ang Ginoo sa langit. Siya ang himuon akong saksi nga wa gyud tay nahitabong anomalya sa among panakita. Nagsalig ka lang ha, nga di manaog ang Ginoo aron mo ay mutug-an sa tinuod nga nahitabo. Bro. Ay. Sorry ha. Pero sorry lang ko. Nga dili ni mo sultihan si Hana. Nga may nahitabo yun din yun nisi. Bro, giingnan talaga nga ayaw yung binuangay taon si Hana. I swear to God, kawa ginitabo gid namo ni Nessie. Wa ginitabo namo bro. Bisag nakaadto pa ko sa apartment ni Nessie. Din siya rin yung usa ang nagpuyo. Dali gyud kong milihay. Tungod kay nahadlo kong matintal. Kay sa pagkatinuod lang, klaro kayo. Klaro gyud kayo nga naapa ang pagkagusto ni Nessie nako bro. Maong nagdali-dali kog biya siyang gipuy-an. I hope nga nagtug-an ka sa tinuod. Andam ko ng barugan. Salamat. Unsay ang gisulti? Ha? Nalantawan to nako ganiha si Angelo nga nag-istorya sa garden. Is it about Nessie? Yes, pero ang iyang giingon nga nagkita ra sila. Wa na'y lain nga nitabo pagkahuman kay midali man siya biya. May problema ba? Han? No. Nahawasan gani ko kay ang iyang gitug-an ako. Maura sa diay ang gisulti diha nimo. Nagduda day ka? Hapit lang. Pero ako ra dayang gibadlong nga akong kaugalingon. Kay na-sense na ko nga tinud-anay sa iyang gitug-an si Angelo. So, okay na. Okay ra. Ay, unsa naman ta ini langgring? Ano man? Nauli naman si Angelo. Mong, mamalik na tas tong gipuy-an. Hasta si Nico. Ayaw sa manang. Hasta ka bro. Please. Sa pagkatinuod lang, wa pagyug ko magkamubon. Maong hangyo lang una ko. Nga ani lang una taninyo din eh. Ayaw na mininyo biyae. Kaya sa pagkatinuod lang. Kung dili pa tungod ni Hana, og ninyo. Nga nakiguuban na mo din eh. Tingalig na buang na ko. Wa pagyud mapapas akong nahuna ang akong mga ginikanan. Ang tanang suok ining baya. Magpahinumdum na ako sa kanunay. Hindi apa ang kasakit. Maong tabangis ako ninyo. Pwede? Babe, sa dili pa ko musakay og barko, sa di pa ko makasakay,
Atong paimus na ng higayon. Nahinumdum ka sa bayog yuta nga gidaw na nagani nilang dadig mami? Nahinumdum ka, babe? Ato tong balikon. Ato tong atimanon. Atong dadoon sila si Nico, si Manong Berto, o si Manang Ida. Atong ipadayon tong naputol na to nga pagbanding unta dito sa isla. Nakasiguro ka? Investment to, di ba? Kaayo, cute. Main lang unta to para sa umaabot na tong mga anak. Oo. Panganda mo, karong weekend, manglarga ta dito. Babe, kinahanglan pag yun nga madlok magusbaw, babe. Lino ang panahon karon na. Tiginit man. No siguro kaya kalma ang dagat ron. Wa kay ahi kadlukan. Salig sa Ginoo, babe. Ayog kahadlok. Kinaamon ko ba nimo? So, ato ipadayon. O bro, Amo nang isalig nimo pagtubag unya sa nang mga pangutana ni Angelo ha. Kunya mahibaw-an nga taga didto di itas isla nga napilimpoy ano untay sang ginikanan ha Nico. Nganong himuon mo na natong problema kung ilang mahibaw-an nga taga dito na ita? Nagsulti ba sa sila? Nga tuwa sa atong dapit ang bahay nga giplanuhan nila sa iyang ginikanan nga mao'y paliton. Ang angay natong buhaton, isig bantay sa atong mga dila nga dili masayop og istorya aron may problema. Asa tayo taman na kay? dinhi sa Hagnaya. Para bantayan man ang mga biyahe niya dong. Oh yes, kay Bantayan Island magyud ang atong adtuon. Ha? Ha? Uy, sabaya, nagdungan, ba gyud sila react. Mao. O niya nahibong. Ngano man mo? Kaya taga Santa Fe man, bro. Ha? Maugyod, maugyod. Walking distance sa gikan sa port area nga mo dong. Uy, mao ba? Wa man lagi mo magsulti ana. Wa mo magsulti na ako ana da. Wa masigit mo mangutana kung di yun ang among kagikan dong. Oh my God! Dahat mo lang. Pagkagamay ra gid sa kalibutan. Sa Santa Fe man sad ang bahay ug yuta nga gipalit nila ni Mami, bro. Ala no. Kinsa ba'y magdahom? Hay magkandapita sa Santa Fe ang ilang napilian ni Daddy ug Mami ni mo, bro. Murag sa Marikaban. Mari, Medyo layo ra. Kung mo ito naon, murag na ibabaw ra na sa among lugar. Tabunok man mi. Naaragin sa Santa Fe. Katong dagang nindot nga beaches, no? Oh, Ani na lang. Atong paulian tong gipili ni Mami Daddy. Unya, mangita taglaing luna nga mas duol sa ilang bro Nico. naitagan bro dong. Namitagan mga suod sa Santa Fe. Nga doon ay mga yuta sad nga mga kuan kana igbabaligya. Nasa mga bayog yuta yun. Ha, kuan na gina siya kanang furnace na nga balay. Mahal sa tingali. Kuan ka nang, kaya ra ka ninyo, day. Kadato ni mo ba na? tayo pa sa dili pa ta mabiyaan sa unang biyahe pa doon sa isla. Mas maayo pag mulukat ta daanong tiket. Ako lukat dong. Niya, yang kwarta manong. Ako na lang, bro. Ngano, dato na di ka. Tipigi na lang ng imong kwarta. Nanang barko. Nana. Dali na mo. Manong, sige na. Una na dito, mintras swapay naglinya para mulukat tong tiket. Kita ay mag-una. Dunggo na kita. Ay, salamat sa Ginoo. What a coincidence! Uy, Sinis? Hello, Hannah! Remember me? Ayaw kong
nang wa ka makailan ako. Imposible ka ay kung malimot ni mo, Nessie. Kinuo ko. Kada kong gimalas ba yain eh. Ikaw ni si... Nakaila ka pa ba na ako? Oh, lisod kalimtan ang usa ka maayong tao, Nico. Hello, Angelo. Kumusta naman ka, Nessie? Wow, misapunta ka kagwapa, mi sexy pa. Maong dili ka gid sayon-sayong mailhan, labi na kay... Dako na kay kalainan ang kaniadto o karon mao ba? Kumusta naman ka? Minyo na ka? Oo, kami ni Angelo. Oh! Abi na ko kaniadto og dili ka mo. Pero karon ay magtiayo na gid hinuon mo. Oh, congratulations to both of you. Angelo, Thank you. Thank you. Thank you. Asa day ka? sa Santa Fe. Sa usa ka labing nindot nga resort sa Santa Fe. Di pa nag-iyan mo? No. Usa lang ko ka guest dito. Mapahuay ko kadiyot gikan sa daghang trabaho sa Manila. Asa man mo? Aw, kuyag na lang ta ninyo. Kay gimingaw, nagyud kaayo ko sa grupo. Ayaw ko ninyo balibari, ha? Nindot ko tali si. Kay gimingaw ba sa bini mo? Pero mas importante magud kayo among tuyo din sa isla. So, I hope nga dili ka mahiubos, ha? Amo ta ito unahon. Then, if tapay chance, makikita yun minimo. Okay, hatagi kong adlaw. Sorry, Nessie. Pero musakay dayon mi karong gabi sa last trip balik sa Cebu. Ay, mamauli na dayon mo sa Cebu City? Oo, unsaon nga naamang ko'y daghang atimanon. Oh, sayang. Gusto na pa unta kayo kung makikbanding ninyo kay dugay na ba kahit ang wa makita? Di masag ka good. Sa Manila. O, tuan naging ko mag-reside dito. Oh? Pero, nagplano ko nga mo stay tingalig mga pila ka buwan sa Cebu City. Kay, napasa ko atimanon nga mga papeles. I'm planning to go abroad. Mao ba? So, mas adto na gyud noon ka sa layo. Musamot ka dili na gyud noon ta magkita. Ay, sagdi lang. One of these days, makikita raon niya ko ninyo para magkaistoryahan na tagtarong, okay? Okay. Okay, saya. Marag, pwede naman na og mga pasahero, oh. Bye, guys! Angelo? Babe, tinuod kang musa kay tagbalik dayon sa last trip karong gabi eh? No. Ako na tong gisulti para maputol na ang pagpunag tabi ni Nessie. Dali na mo, mga nauro ta. Insecurity. Sorry. Nga mas wise si Nessie kay Nemo. Dili ka makamamutago sa tinuod ni mong gipati. Klaro kay nakita nako nga na-insecure ka. Kay wa ka mahimutang sa atong panagkita nga naa si Angelo. Dako kagsa nako. Gihimo ko ni mong buang sa unang mga adlaw nga mangita ko ni Angelo. Imo siyang gitago. Kay di ay, nagharap-harap sa di kang makapanag-iya niya. Maong pangandam, kay mo bahos jud ko. Babe, Hmm? ayon na lang, dayon na ang imong plano nga magtukod og bahay dinhi sa Santa Fe. Nawa ang akong gana. Ato na lang i-invest og laing negosyo ang kwarta nga imong ipayad sa bahay og yuta. Why the sudden change? Tungod ni Nessie. Ha? Wa ko makauyon siyang tinanawan nimo. Ha? Nausab ng desisyon ni Hana. Dili lang ko siya gusto nga magtukod mi giri sa house din eh. Ano sa'y problema? Mukatawa tingali ka. Ano man? Mura man siya na insecure ni Nisi. No way ni sis attitude.
Plus sa iyang nasaksihan sa unang mga adlaw nga paggukod-gukod ni Nisi nimo, dili ka makablame sa imong asawa kung dili mo bati siya kahadlok katingaling mailog ka unya ni Nisi gikan niya. Dili ka tingali makapaabot ng matandog ang iyang pagbati kung nagpabilin pa tingali nga murag balina si Nisi. Pero lahi na. Migwapa og maayo og misiksi na. Maong tingali mali kay ni Hana ang pagbati og kabalaka. Tambag lang bro. Dili yun na ito may bawaan ang panahon. Kung makachance si Nisi sa pagbuhat na sad sa iyang estilo kani adto nga mangita yung paagi aron mo duol nimo, please labani ang pagbati ni Hana. Ayaw gid magpada sa tintal. Okay bro? I love my wife. Mao makalaom ka. Nga magpabilin gyud kong faithful ni Hana. Langga, wa kay nabantayan kanina. No, unsa man day? Pilitag tinanawan atong sexy nga babae kang Angelo. Uy, Hoy, pagmat mo na mo babaha. Ayaw patakag ukab anak kung nakas atubangan ang Hana. Kitigali ikaw niya makaigon nga magkaaway ng duha. ikaw ra ganing akong sultihan. Warningan pa lang ka kay burara ba sa kagbaba? Eh, Ha? Wara ba kay giila basta ganahara ka mga media, ganaha ka mo tabi. Tag-awag yung kinsa imong kaatubang sa dili ka mapataka og tabi. kung masipyat man gani gadang akong baba, og makasulti gi ko ana ni Hana, nya, usabayangay niyang ikasuko. Tubag ako. Mas proud siya kay naay laing naibog sa iyang bana. Hilom diya, anak nina. Oh, Hanggaw nawang mo. eh, Uy, ayaw kasi peta na imong baba kung di ka gustong kita'y magbuno, ha? ayan. Na, kay ako ra bang nabantayan ganina, nga wa gyud malingaw si Hana atong bayhana. Mong usbon ta kas pagpahinumdum nga pagbantay gyud nga di ka basayop. Kay kung mahitabo ganina, na, mag-iyakay na gyud ta. Unta. Papahawaon to gyud kas kung kinabuhi. Ay, ay. Kay kung lagi kay na akong laking burara. Di ko gustong maamong nimo. Langgring. Relax lang, langga. Ay, oh, lagi. Timanan ko lang imong gisulti. Relax. So, wa ka ba magbasol sa nakabuot nimong desisyon, babe? Imo na bang naunahuna og maayo nga andam na gyud ka nga atong isurrender ang atong plano para dinhi sa Santa Fe? Dili na matuis. Meaning, decided na gyud ka. Babe, unsa bay dili na matuis? Pero atagi kong bugat nga rason nga nung musibog ka tungod lang ni Nisi. Babe, dili ko gustong magkubata. Ha? Sorry. Pero hangtod karon, wa pa gyud mapapas sa akong hunahuna nga patay gyud kaayo si Nessie nimo. Kaniha lang sa barko, wa makalikay nako ang yang tinanawan diha nimo. Maong pasayloa nga ingnon takang kalit kong mipati og kahadlok. Na-insecure ko, babe. Kalimti na. Kay bisag unsa pa'y mahitabo. Way mahimo si Nisi aron pagtaod og sungay na. Tao ka lang, babe. Naa ang kahuyang. Di ka makatagan sa panahon. Maong kutob sa mahimo, ilikay ta ka. Dili ko gusto nga muhatag ni Nessie og higayon. Love gyud ko nimo, babe. Dili pa ba iko ang nahitabo nga sayon ra kay ko nimong nakuha ang akong pagsalig. Mong dali ra kaayo na akong gitugyan nimo ang akong kaugalingon. I love you so much, babe. Maong naa na kanunay nako ang kahadlok nga mailog ka sa laing. Oh, shit. Ay, nalimot man ko sa pagpangayog number ni Hana. Well, okay lang.
Dili to makaagwanta si Angelo. Nakita ko na sa iya mga mata. Magpangita na siya na ako. Maong siya na mismo ang unang manawag. And once na mahitabo na... makaluluoy ka, Hana. Kay ipaniguro ginako ni mong ilugan tadyuga sa imong duwaan. Mientras makamaop akong musuwat, makamaop akong mubasa og labaw sa tanan, makamaop akong mag-research. Ako ra gihapong matultulan kung asa ka mahimot ang Angelo. Huwag akong ipaniguro nga ang wa mahitabo ka ni ato. Mahinayon na unya karon. O sa'y problema. Uy, Kalahong ba gilabugan na ng imong tinanawan? Nadisturbo na bang imong una-una ni Nessie? naroon abot pang taon ni Nisio imong pangutana? Imo na gyud nakita kung unsa na siya kanindot karon. Wa ka gyud diha matarog. Di na siya makahimo sa kanindot sa babae nga akong kimahal, bro. Hey! So duna na di kay gitanugan diha sud sa imong dugan. Oo. Normal ko ito pagkatao. Kinsang swerteng babae. Ang akong inahan. Binuangan si kunimo da. Wa, bro. Ang akong imahal sa lain, ako lang ipahinungod sa akong inahan. Kaya makalaong pa ko, nga dili ko niya pasakitan, di ba? Gago ka. Ay kung ina nga magpakatiguang ulitaw ka. Dili na ako labdo ng akong uong anong mga babae, bro. Uy, pag-clear diha, uy. Noon sa ka diha? Doon na kay eksperyensyang sakit nga na-involve ang usa ka babae? Wa man. Wa pag di ko makauyab tungod sa akong damgo nga makahuman gilog eskwela, bro. Naglikay ko sa labad sa o. Gisaad na ako sa akong kaugalingon nga unya ako mulihok sa pagpangita og inspirasyon kung hingpit na gyud unyang matuman ang akong mga plano nga mahimutang na gyud ang akong mga igsoon. Tagsaon ka, bro. Mahal gyud kay nimo ang imong pamilya unsa no? Sobra, bro. Gusto na kong bawion ang mga pagkuwang sa akong amahan nga ila sa natilawan. Dili ko gusto maniguro lang ko para sa akong kaugalingon. Mahalin ka pa ka. Kung mo-focus na nagyug ka sa imong tumong para sa imong mga igsuon. Kaya nabuhin ako saad nga ako gid silang tabangan aron dili sa sila maiwit sa uban. Maong ako ginambarugan, bro. Wa naman ang among amahan. Maong ako na lang ilang gilauman. Pagkaswerte sa babae nga imong mapilian, bro. Kadang dinisap ko ba sa'yo mo pili. Pero si Bako sa doon niya kung makatumong kong tarong, dili gid ka makaingon nga maswerte ang maong babae. Kaya dili magiging mahimong nindot ang iyang kinabuhi nako. Kung ako siyang may bawaan, nga dili words pagmahal, nga akong ipahinungod niya. Abi ni mo, kung na may tao nga swerte si ang gaminyoon, kana mao ikaw. Kung ganyan siguro man natong duha, nga wa ka gyud masayaw sa pagpili ni Hana. Maswerte ka, bro. Mao ang pingi gyud ng imong asawa. Isa lang nagsaba-sabag pabulot siyang busina, babe. Ang maayong babae. Nagkatuto na siya dinhi. Hey, Kinsa yung gipananghiran nga mo anhi siya dinhi. Ikaw? no. Ako nang may bawaan ron. Hi! Go to hell. Babe, asan ka? Malaog. Aron entertaino na ko ang imong bisita. Ayaw na. Tuanas ni ko. Nasaan man ka? Uy! Dinhigid ang akong tuyo. Nakatultol na biya ko din sa ila. Nakaanhin ako kausa ka ni Adto. Ako ganin na atubang ang ihang daddy ug mami.
Mao ba? Oh, pwede ba magsultitan ni si? Nag-atubang na ta. Nagsulti na. Saman may problema ba? Sa pagkatinuod lang, dili ko gusto manghilabot. But as a friend, gusto na kong ampingan ay si kapagbati ninyo. Wa ko kaget. Pwede bang imong klarohon? Wa matago niya na ang imong pagpangita og paagi sa unang mga adlaw aron makaduol kag yun ni Angelo. I know. Dili na kinahanglan pag i-remind na nimo nako. Wa ko malimot, ana. Kaya nakatilaw gani siya sa kung kamaldita o sa kahigayon ni Ana, tipo. So nahibaw sad ka. Nga dili ka gyud unta angay nga mopakita dinhi. Kay nga no. Nalimot na di ka. Nga nagkaamiga man misana ka ni Adto pa. Bisan pa. Do you think it's healthy nga? Hey, ako sila mga higala. Mao ni ako aron sa pagpakighimamat nila. Kay mubo ra jud kay itong higayon di nagkita ta sa barko, di ba? Wa ko matagpo sa kung pagpakig-istorya ninyo. Sud lang sa mubo ang oras. By the way, ngano ni Akaman? Miduaw sa ka sa magtiayon? Gihangyo ko ni Angelo nga makig-uban una nila for the meantime nga wa pa siya makamubuon. Oh, may nahitabo pa? Namatay ang kinikanan sa disgrasya. O gibasol ni Angelo ang iyang kaugalingon. Tungod kay siya man maoy nag-drive adtong higayon na para nila. Oh, so, angay ko di kumutunol sa akong mga paso po. Pwede ba kung makigatupang nila? Nico, ganun natin mo diha. Pasudla si Nessie. Oh. Abi na ko, gutobragi ko sa gawas. May nalanggani kay may gawas ka, Hana. Naikog na ko. Ganihara ka, di ba? Yes, in fact, nagsaba-saba gani ko. Nagsikog busina para nalay makapansin ako. But it seems, nabungol ang tanan ka ganina. Pulos busy ang tanan. Oh, okay. May nalang sa gani kay nakagawa sa siniko o na-entertain ko. Nagpasalamat ko imo kong gipadayon tungod kay nahibawan magud na ako bagi kanini ko nga ay namatay day ang daddy ug mami ni Angelo. Gusto ko mutunol sa akong mga paso po. Thank you. Magasiguro ka nga maabot na kang Angelo. Hay man ito si Angelo. Tuay gilakaw nga importante kaayo. Dugay pa siya mauli. Ugma pa. Tuwa siya sa South tungod sa usa ka importante nga transaction. Oh, mao pa. Yes. Salamat kayo sa imong pagbisita, ha? Nalipay ko. So, okay na pa kung mobalik ko? Sure. Kumusta ang kinabuhing asawa? Challenging. Imo makang nahatag ni Angelo ang kalipay nga gikinahanglan niya. Naningkamot. Oh, paningwaha agyud. Kay lisod kayo kung dili mahatag sa usa ka asawa ang kalipay nga gipangandoy gyud sa usa ka pana. Kay mao gyud kanay sagad nga mahimong hinungdan aron matukmod sila sa pagpakigduwa sa lain. Dili ko na itugot. Kutob sa akong mahimo, I will do my best para way ikasulti si Angelo sa akong pagkaasawa. Akong paniguroon, nga wala siya'y laing hunahunaon, kundili ako ra. Uy! Dali, dali sa kwarto. Ha? Dali. Di ara ka din. Pero wa ka man manaog dito aron mutabang og atubang ni Nisi. Kinanglan kong maglikay. Nagsabot na mi sana. Ay, hakag yun na ng bayhana, eh. Nagsugod naman sad. Ay, nag-ampo kong matawag kong dali sa kong gi-applyan. Aron makasakay din ko. Dili pwedeng magpunay ng sitwasyon na, bro. Kuyaw nga magkaaway mi sana. Maong kinahanglan yun nga makabiya ko din sa labing dali. Sakit unta nga, mabiya din ko ni Hana. Pero mas sakit kung magubaon niya ang among pagpuyo tungod ni Nessie. Hain mas Angelo. Siya na lang ito kung pangutanon kung sa'yo angay na itong preparahon kay naam na bisita. Wa man ko kakita niya sa palibot. Si Nico hain man sad. Na, wasa ko yung ideya.
Suwayin ako pangita. Sorry ha, kung nakadisturbo ko ha, Hana. Ay, okay ra, oy. Dili na lang ko magdugay, okay? Pero, mabalik jud ko. Sige, anytime na mong gusto. Thank you. Ang doon sa sakyanan? Amahin tayo si DC na. Ito! Tabi sa manong! Lang! Ha? Hay, Mas Angelo! Nasa ng kwarto. Aba, nagsulti na ko si Dadayhana nga... Saman? Kuan kini. Nangutana lagi to ganina kung unsay among andamon kay doon na mo'y bisita. Kalimti na, kay Tua, milupad na. Ah, lo! Babe! Babe! Babe? Gawas na diha, kay wa na'y manakop. Nagsugod na sad. Unsa inyong kaistoryahan? Ako lang siyang gipahimatngunan. Akong giingnan nga nahibaw kang may gusto siya ni Angelo kaniadto pa. Maong kung mahimo, dili na siya angay magpakita nimo. Unya, Nagpakita man nga wa matarog. Nangatarungan man nga may bisita lang siya dinhi kay si friend. nagtuo man gud na siya. Nga dili halata ang iyang motibo. Tuwa na? Tua na. Pero maingon tong mubalik. Dili ka makalikay na ako, Angelo. Ipanaad ko ka na. Huh. Ang pretentious nga, Hana. Gusto pa ko niya patuhuon nga welcome ra kaay ko sa ilang panimay. Bisag halata ra kaayong napugos lang siya sa pag-entertain ako. Bisag supak sa iyang buot. Huh. Sige. Pahimos og maayo karon sa imong bana. Ihatag una nako nimo ang higayon. Pero sorry ha, nga sa umaabot. Ako na unya ang ikadog ni Angelo og dili na ikaw. Babe? Dili ko gustong mahasol ka. Maong sakit man sa kong buot nga malayo dayon nimo. Pero ako na lang giampos Ginoo. Nga makasakay na unta dayon ko sa barko. Hasol kun mapundo kog dugay dinhi. Unya magsige na sa samok-samok snisi. Sa pagkatinuod lang, lami unta kay siyang dispat sound. Lami ka siyang dispat sound diretso siyang pag-anhi dinhi. Lami kay klaruhan ba? Nga pagbaton sa og delikadesa, oy. I know. Kadili ka kamaong mo binastos, babe. Sharo, oy. Sa kataas sa panahon nga nawaa siya dinhi sa Cebu, wa gyud siya makakitaglaing laki dito sa Manila. Well, di magud ka sayong kalimtan, babe. Maong gibalikan kag yun ni Nessie. Dili na ko itolerate ang iyong gibuhat. Maong kinahanglan makabiya na ko. Kinahanglan makabiya na ko din sa labing dali, babe. Nico, sa imong una-una, gikinahanglan gyud nga kitang tulo ang makig-uban ni Hana dinhi ko panlangit makalarga gid sa Angelo. Kung ako'y pagbuton, kamo na lang utang duha si Manong. Ang idestino din ni. O ako, igo na utang ko yung mudo din ni. Ikaw Manong, Kung ako'y pangutanon, ako mo ingon yun. Musugot ka ha si Angelo.
Kinahanglan na dili gid siya mo balibad. Ayaw, bro. Bro, Pangyuas ako. Mas komportable o mas makasalig magugko kung niya ka din. Ayaw na good labdang akong bro. ikaw gyud. Di na lang gud ta magdagag istorya, bro. Ayaw na lang gud ko palud, ha? Amo ka. Ikaw klase ya muluhod. Naibawagod ko kung sa kataas sa imong garbo. Basta kay okay na ta, ha? Okay na ta. Why usan ninyo ni Manong ug Manang nga mubiya dinhi sa bahay, okay? Ubanin ninyo si Hana. Babe, tubag ang imong cellphone. Nakay tawag. Babe. Tubag ang tingalig kinsa na. Hello? Ninong? Ha? Oh, thank you! Thank you! Thank you, Ninong! Oo, dili ko magdugay. In a few minutes, naanak ko. Sige. Bye! Babe! Babe! Pagkabuutan, Diyos Ginoo, babe! Musakay na yun ko! Congrats, bro. At least, huwag kagid pantusok dugay sa Ginoo. Lahigyod kung influential kang pagkatao sa. No? Sa usalang kapag pamilot. Dili ka na maghago pagbayo. Nadayon na imong gusto, automatic, rapido. So, guys, isalig na ko ninyong akong asawa, ha? Kung makakita ka ni naglain, kamugi akong basulon, ha? O unyag ikaw magkabuang, kinsa may mong panilan. Bro, sumpaan na lang ilang giingon nga ang seaman, dili kasaligan, ha? Kay in every port, report, ha? Uy, wa ko'y laing mahalon, kundili ang ako rin yung asawa, bro. Muna gusto na akong madungog. Dili ko gusto kong magkuba ang maayon yung panag-uba ni Hana, bro. Oh, na. Salig, bro. Mark your word. Mark my word. Muna gusto na akong madungog. Ay, kabalaka. Ayaw kabalaka, tay. Magtaharong lagi ko. Tatay ba yaw, uy? Bisag humana kung saan. Gusto pa yun na siyang akong balik-balikon. Naniguro lang yun ko, anak, nga dili ka busipya. Ako ginang barugan. Kung musipya, usaon man. Bitayon. Biyaan! Oh. Ana lang. Dili na kinahanglan pang magpasakitay. Kung kisa magbinuang, biyaan sa way daghang langas. Aruwa na'y daghang hunahunaon. Di gyud ko magbinuang. I hope so. Kay ako, gisaad gyud ako sa Ginoo atong adlaw sa atong kasal. Nga sa kasakit ug kalipay, ako gyud kang unungan. Dili gyud ko maghimo og lakang aron magguba ang maayo natong relasyon. Wa man ta magduwa-duwa, di ba? Seryoso ang relasyon nga atong gisudlan. Tinuod yun na. Maong usag-usa, angay lang nga magtinabangay aron magpabilin lig-on ang inyong pagbinahalay. Ug naa sa pagkamatitud-anon sa usag-usa ang yawi ngadto sa lig-on nga relasyon, isip bana og asawa. Kinahanglan nga way itago sa usag-usa. Suod sa palatiayon, naamang kina mga pagsuhay. Kinahanglan nga kapit gyud sa usag-usa. Magpabiling matitud-anon aron way usa nga mapukan. Labaw sa tanan, dili gyud angay nga kalimtan ang Ginoo. Kay kung magpuyo mo nga naa ang Ginoo taliwa ninyo, then, imposible kayong maguba mo. Correct. Gusto gid kaayo ang gisulti ni Nico, babe. O ngayon, lagi kayo na siyang magpari. Tingali ko sa inyong mga dalawa. Makitabo ra na. Unsa? Magpari ka? No, ayaw Nico, uy. Babe, kung maugid unyay maabot siyang unahuna, wa tayo mahimo. Ayaw tuod Nico. Ayaw ba yan? Unsa man kaya niya gikasabutan ni Angelo do? Di gyud mo sugot. Nakamuray ibilin din ni uban ni Hana. Sa ato pa, pabilin gyud ang tulo. Ana gyud.
Aya ng sitwasyon na, uy. Para na ko, dili ko konforme ang biyaan ng dayon ng akong asawa, uy. Gitawagan naman si Angelo para sa iyang trabaho. Nga mo trabaho pa man siya nga imposible man nila nga kanang mahulot og dali ang bahandi nga nahabilin sa ginikanan ni Angelo, oy. Bugtaw na gid siya nga pagkanak. Ha? Siya'y magsapupo sa tanan, dili ba? Wa siya'y kabahin, kundi sila si Hana lang og ang umaabot nilang anak. Kana kung hatagan magani silang anak sa Ginoo. Onya, nga nung hagoon pa manggid niyang iyang kaugalingon sa pagsakay-sakay ng barko, nga way kasiguruhan ng iyang kinabuhi. Tuod kita ko ang pagsalit ni Angelo nga dili siya pasagdan sa Ginoo. Na! Anhalagya diha magsugod ang krimen. Sa krimen? Kung gwapa man si Hana o kaibga ni bisan kinsang lalaki, mao masan si Angelo, gwapo, matso. Nindot kay barog, mao nga peligro. Unsa may nakapeligro? Ang tentasyon dong niko, pulos kuan kining kanang silang duha, mga batanon pa, ang tentasyon na kanunay. Ila ang problema. Kung di sila magtamod sa ilang mga saad, madagid sila. Pero kung hugot lang gid ang imong pagbarog sa imong estado, nya makamao ka mo laban sa imong gipanumpa at tumagas Ginoo, away, kurat. Oh, everything will be alright. Ano mo in English, pang yun, di ka maong mulita kay. Aron lagi ignon. Ay, sa wayaw, eh. Maayo na lang ganina kay naningwa siya. Pasalamatin na. Nagpasabot lang nga gusto siyang makat-on. Oh. Ano yung mga sa tahol? Mauwaw ko. Ay, in other words, Nga na. bitoy kini, kung magpinarias lang ka nako nga, dili ka na bang kulhanon ida? Kaila kag kulhanon? Na! Dili rasad ka mawaw. Dili na sad ta mag-istorya dugay di ni nato tas-on atong istorya ka maganda bukas panihapon. Banghas ka! Bida gini palangga, we. Kung dili pa ni asawa ka, eri kulatahon. Asawa man good. Bida gud. Kung dili pa ako makapugong, way adlaw nga di mi maglalis. Kay hasta gamay kayong butang. Hiklamuhan. Gamay na ko sayop. Makita ang yung mo yung dako. Pero, kay ako masyang palangga, wala lang. Baw-baw na lang, baw-baw. Manong, ikaw na rin sabot na akong maguwang. Gani. Kaysa mapandalay mo sabot, ana. Nga ako mayambana. May tagdohamis iyang kinabuhi. Kaya kung magsapot-sapot siya nako, ako gisang ipasa sa uban. Akin daw. I will leave you. Biyanta sa ka, ha? Kaya ako sa tutabangan sa iyang gimbuhaton sa kusina kay kung dili to nako taparan, sigurado kayo nga mukisdom sang naong adto. Aris ako dong. Relax, Nessie. Behave ka lang una. Nasayop ka sa una ni mong move. Sipiat man ka. Nanganti ka nga si Angelo ang imong pagukuron. Pero ikaw mao'y misong dito sa ila. Di, namati na noon ka. Pagpuyo lang una, okay? Palapya ang panahon ug huwata nga si Angelo mismo ang unang mo kontak nimo. I love you. I love you. Love you very, very much. Hangtod sa sunod na itong panagkita, babe. Please, be good, okay? Murag ikaw tingali ang angay na kong sultihan, ana, babe. Anira ba agad ko sa bahay? Kung mulakaw ko, kanang naagad ko importanteng tuyo.
Ug di sab gyud ko mag-inusara. Sa mga lakaw nga dili kayo hasol, pwede rag si manang idang imong pakuyugon. Pero sa mga lakaw nga gituan mo nga kinahanglan nimo ang panabang ni Nico. Ang iyong alam niya sa Nico, okay? Ako na itong ipakigsultihan. Ya dili ka gyud pasagdan. Ayaw kaguol ha. Ngano makuol man? Kay mo biya naman ko karon. Nalipay gani ko. Nalipay gyud. O di ka mawili na ako. Hilom, uy. Nagingon di ay ko. Kung pwede pa lang ay, di gud ko gustong mawa ka sa akong mga mata bisag usa lang ka minuto. O niya, ganong mingon man kang malipay ka kay mularga na ko. Tugod kay wala ni Nessie nga magsamok-samok nimo. Aw. Unsa di ay? Dili na magsakit ang akong dugan. Mao ba? Imong gi-consider jud nga sinisi babe. Mo'y naghatag og sakit sa imong kasing-kasing. Apan, sultihan di ka babe. Wa ra siya sa imong kumingking, uy. Way rason aron ma-insecure ka itong payhana. Kaya naibaw yun ka. Nga dili na ko siya type. Kani ato, yes. Maong imo gani siyang gilikayan, di pa? Pero lahi na ang Nessie karon kaysa kani adto, babe. Remember, time can change many things. Maybe. But not my heart. Magpabili ning matinud-anon diha nimo. I swear. Hey, tingalig malate ka na. Sige na. Ato na ta. Bro, sa ari ko. Ya dili, hindi mo pasagdan si Hana. Unsa pa may gusto rin mong madungog gikan ako? Unsa pang klasya sa panumpa ang angay na akong buhian, aron mo tuog yun ka. Sa ako gipanumpa nga dili ikot na ako siya biyaan mintas wa ka. Nag-remind lang. Babe. Babe. I love you. Take care, okay? Yes, I will. For you. Okay ka lang? Hana. Karoon ka pa mong hilak? Ganina dito ka sa airport. Sige ka ganig pangumidya sa imong bana. Unya karon mihila ka na ka. Nga naman ko na. Sangko sa langit ang akong kalagot ni Nessie. Buwisit tong bayana. Kung wa palang unta siya magpakita, dili ginunta na ako tugutan si Angelo ka magpalayo na ako. Giningaw ko ni Angelo, Nico. Day, ayaw taon pa daan ang imong gibati, ha? Kasi gusto mo sakit kasi bako. Ipadayo na lang ang kalipay ng imong gibati, ganyan, ha? Isipan na lang, natuara sa isla si Angelo. I'm sure nga dili na sa ko magkatugin eh. Mau magpalaban na sa ko ini sa Pino. No, Yes. bulal? Ayaw pag-ano na inom-inom. Kaya tingali ka ng usa ka shot, mahimo na unyang pinakabutilya. Ug unsay sunod nga mahitabo, mapalahubog ka. Kontra na ako ang babaeng palahubog. Wa magkukot plano nga mahimong ingon anak good. Kunwa, dahil patuo. Patuo gid sa akong giingon. Nga dili ka mo inom. Sige na lang. Hoy, Ay, kinsa imo gibuso diya? wow, wa, ay,
Maulay ako nasagpatan nga. Alegre kay nagtabi si Nico o si Hana sa tiris. Mao nga nalingaw sa kog apil. Askang sayo pagid ni Nico. Ha? Paano nakaigan mo kunok ana? Diing dapita ba nga nasayop si Nico? Sa iyang pagpakabuta. Unsa? Nganong wa man yaon ni si Angelo? Langga, tanawa na ko. Dere. Barog sa akong gibarugan og li-lias sila. Nawa. Oh, nawa. Si. Parison lagi sila, no? No? Sidat. Oh, mo na yakong ingon. Kung ngano nga nagpakabuta lang gina si Nico. Nalimot ka Sir Dib. Oh, di ay. Sa pagkatinuod lang, Berto. Kung ako nahimutan sa dapit ni Nico, di ko magpakita ni Angelo, kay murag ako mahilis. Nahugben tayo do si Nico ni Angelo sa inahan ini. Hapil bayata sa iyang sala ha. Kay kita bayay sigig abi ba nga kuan aron dili niya buhian si Sir Dave. Limot ka. Ay, batia sa taong mahimong taydor tungod las kawad uno. Ay, pangayo na lang nagpasaylos Ginoo Langgring oy. Dako masagkay natabang ni kuan ni Nico ang iyang pagpakiglambigit ni Sir Dave. Kana ko pila na lang kalakang og matuman na gud niyang iyang pangandoy nga mahimong abogado. Nawa. Sidat. Askang lingawa sa duha. Sidat. Hala. Telepono Berto. Uy, ay lang. Kinsa ba ka tinawag na sa landline, Mang Jud? Hello? Hello? Who's on the line, please? Oh, bastos ka? Kasi problema? Kibundagan ko suway batasan nga nanawag. Kinsa mo ka to? Wala mo tingo? Ako ito bag. Ayun na lang, Nico. Hello, Kinsa ni? Nico. And you? Ayaw pagsapa, Nico. Nesi ni. O siya ako ikalagad. Kung si Sir Angelo ang imong ipakita, war ba siya din ni ma'am? Milarga sa Manila? Ha? Kanusta lang? Gani ka pa? Sige, bye. Inyo tingali itong kliyente. O sa mga kailan ni Angelo, ako ipasa ni mo pero nagdali man. So, nagkinahanglan ko dahil ko sa imong presensya, Nico. Mong please, ayaw gid kong pihay, okay? Hello, babe. I miss you. I miss you too. Ano mo pa man ka matulog? Kinagbata pa mansad ka. Paminaw na ako. Magbuntag kong way tuog ini. Unsa? Adios. Di ko pala abutan ha. Kung mauna man lang gani na, may pang mapauli na lang ko diha. Kay ganahan kang samok-samok ko ning Nessie. Babe, Kung dili ka gusto nga magduda ko ang ingon ana, dan ayaw kong ingna nga mopauli ka diring. aron dili sa ko mapugos pagpauli, ayaw kong padungga nga magbuntag kang waytog. Wow! Nabis gid ako ng katawa ni mo sud sa taas nga panahon. I love you, babe. I love you too. Take care, ha? Ikaw, Sam. Ayaw pag guul-guul diya, ha? Mo yun na nga. Naarigig ko sa imong tapat. Please be good. Always and forever. Nga naman ka dong. Kung mangita ka ni manang nimo, tuwadi siya sa kwarto ni Hana kay gipamasahe aron kuno siya makatug. Nakasaan ko. Ha? Manong, ako di sulti tipo, pero sa ari yun ko. Oh, Ang atong sikreto, kutob ra yun natong duha, ha? Ayaw isulti ni Bisan Kinsa.
Kay ikaw ang akong gitug-anan, kana nagpasabot, nga dako kong pagsalig di mo. Ayaw na gub Manong. Ay, ako pa, sumagod. Ay, kabala ka dong. Katubang nanawag ganina, sinisi man. Oh, unta. Pero, ako lang yung kitago diha na tungkod kay dili ko gusto kong maguba ang iyang bisaminto. Nagita kong bayhanan ni Angelo. Ang nakabuang na ako, kung na ako pag yung gitug-anan sinisi nga milarga si Angelo sa Manila, nalimot man yung ko nga, tuwa din siya magpuyot dito. Dako kayong Manila, dungoy. Kung sa'y masud sa ato nisi, dili to niya madali-dali og dakop si Angelo, oy. Usap pa, misali ko sa kabuotan sa di Angelo sa iyang asawa. Mahintag dili mabuyagan. Bitaw no. Ha? Basta lang. Mayra ba kayong manungugang panahon? Ipalayo ulit unta sila, anak. Dili ko gusto nga maguba ang panag-uban ni Hana o Angelo. Okay ra mo? Ngano, ikaw di ay. Gilaay ko. Karon pa na ako ma-feel ang kahawang. Gusto ko mo kawas. Maglingaw-lingaw. Kay makabuang ang kahilom din sa bay. So, asa imong gusto? Mag-swimming ta. Mamaulit na nga kapoy na aron diretso og katog. Aron ini kaugma, mangita na sa kupaagi kuno saon nga dili ta ma-board dinhi. Tana mo, na Nico. Manong! Manang Eds! Panganda mo! Mag-swimming ta! Panawag na Angelo. Ayoko pa hinama pa. Nagpaabot ko ni mo. Ayoko pa kiyasa. Huwag ka lang masayod. Huwag yun mamatay ang akong gugma ni mo. Yes. Yes. Gugma o dili kay crush lang ko ni mo, Angelo. Dili na ko madawat na si Hana ang nakatag-iya ni mo. Mungkin na lang mapawit na ka. Please, tawag na. Lumba ka? Hey! Kasi mong hadlokon ako? Ha? Sige ba? Manong, ikay bantay para weti ka sa. Okay, ready ka na, ha? Okay, ganin na ra! Sige, sige. Uno. Okay, sige. Dos. Okay ha. Tres. Pagkadakog lupigs, taga-isla. Kabayo ba din mo mulang huy? Mura ka mag-isda. Mayong laki ang nagtudlo. Gusto. Award din man to si Angelo kanina to sa swimming competition. Best swimmer tong imong bana. Giningaw na hinuon ko niya. Gusto kong mauli na siya. All I feel
Di ta magsigig lingkod ha. Gikan karon mo gawas ta permi. O kuan ka ng Sayo. sayo. Oh. Sayo gani. Ubirti ka mata nimo. Dugay kay kamo sumbay. Kalakot kay kuwat. Hangover man kayo na kayo naman gamay. La, mo na kaingon. Sige, la. Sa muka sa to mga bata oy. Sige panaygon. Mag-unsap tag sayos buntag. Jogging. Anong pabiling likon kini nga tong mga lutahan kay hapit naman day tamo abot sa kasadpan nga bahid. Ikaw ra kay maguwang dug ka kay nako unsa ka imurgo kog gilutas. Bangag sa ilong. Langga. Hoy, bukhan na langga. Ano? Doon na pa ba day kay angay tagoon nga suhito mas niko ang tanan? Nico, hain ka! Day! Jeremy, tulos silong day! Nico! Naon sa mangkang mura pang iglitin? Nanawag si Angelo. Patunta sa Manila kay pasugaton ta niya. Muuli na sa Angelo dayan? Oo, pero mabalik ra gihapon siya glarga nang. Hala no, pakapaspas. Nga milabay sa mga adlaw. Nico, musayo ta ugma ha. Manong, Manang, ayaw ninyo pasagdi ang bahay ha. Gusto ko nga inigabot ni Angelo, limpyo gyud kaayo ang palibot. Nakayon naman kakasamong agi ni langga na ko idaday. Wagid ko ikasaway, pulos mo mga maayong manarbaho. Ay, lamat. Maong may bonus mong madawat kay kanako. Ay, salamat! I miss you. I miss you. Please, don't cry. Ini ang hinoon ko. Pasagdi lang ko, okay? Nalipay lang ko nga ni anak ka, babe. Babe. Bro. Mingawo yun ako ninyo, bro eh. Ikaw ra? Isang usa rin yung among nahuna ng buhaton. Para lang balingaw ang imong asawa. Nakita na ko ang tanan, bro. Og nalipay ko. Ngawa, gidan mo pasagding akong pinangga. Nagkinto ko eh. Katingalig, sukbagan ako nimo. Babe. Babe. Babe, mupahaway lang tang usa ka adlaw din sa Manila o pagkasunod adlaw mularga na ta para sa Cebu. Mao ba? Yes, babe. I miss you, boo. Lamat in taon kay nahatagan gitaon kog bonus. May nalanggan kay gi patalinghugan ng akong mga pangamuyo gabi nga mudata sa akong obligasyon. Hoy, ikiyata ni mong naong, oy. Inikabot itong matag-iya ining baya mauwaw ta. Ay, hindi. Kadungog, mag-inaanak ka. Ay dili oy. Kain sa ko sang ipanabi nga nagkuan ta no nag didol ta gabi. Ayaw kagol. Ato ra na. Kumusta naman ka sa Angelo langga, no? Postanay. Dagang kitugdang sinugatan ga. Ay, patakaw pa ngayo, ha? Huwatan tagaan ka. Ako, sugot naman ko anang ka ng hata-hata. Pero, langgring. Kailan kag hata-hata nga ibno ng langgring? No, kaila kayo, ano, agud taon. Lagi. Na, ayaw lang kabalaka. Kining, tuod, kumusta kang ila palakita ni Hana og Angelo ganina sa... Bana ang mo abot, ga. Usul sa duging panahon nga waig kita. Unya nahigugmas nas usag-usa, mong unsa bay imong paabuton nga mahitabo. Mainito nga panaghangop. Kumusta na ka sila ron dito? Hi! Oh. Small world! Marag nangita dyan ang ginuunog higayon nga magkasugat ang atong mga dan sa dili lang tuyuon, no? Ngano ka ha? Kumusta? Happy to see you. Hello, Angelo. Ikaw ha, tikasan ka kaayo. Ngano di ay? May atraso ni mo si Angelo, Nessie? Hey, relax ka na. Why so tense, ha? Miingon mo kang tikasan si Angelo. Maunang utan ako kung may atraso ba siya nimo. Kung mo ingon kog
Unsay mo ikasulti? Giunsa man ka ni Angelo? Wa man ko kunya imbitara aron unta makapagikan sab ko niya sa iyang paglarga. Kana ra di ay? Okay, ako na'y mangayo og sorry. Okay. Di na ko man luod kun inyo kung ubanan karon. Atutan ninyo sa akong apartment na. Gusto kong malingaw. Nag-inusara lang jud ko karon. Bang, pwede pa akong inyo kong ubanan? Unsay sunod nga mahitabo. At ang ang laing sumpay ning atong sugilanon, may buntag pakahang moabot. Writer Monique Di Gracia Sasidon, Directress Jennifer Dato Minyosa, Spinner Ariel Mangkao, Recording Editor Lloyd Gabiana, Soundman Ricky Garing. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Moto ka listeners, ang part 5 sa may buntag pakahang moabot o dugay-dugay pag ito makasumpay ni kay ay limbo ang isunod siguro ani. Ang limbo, no? Panikamutan nga maka-upload na ko, mapas na ko ang limbo no inyong gabi Kay ita ni internet hinay kayo. Mo nang di matulong sa saktong adlaw kay hindi ma-upload na maka-copyright po dugir ba kayong paabot na mo yun yung nakapal mga listeners kining copyright makasamot og kadugay kay balikon man og edit alkansi man po mga listeners kung di na ko balikog edit kay muna-munang hago og edit niya way maako sa ads kay i-copyright no muna nga utron dyan og edit muna nga ligi dilim muna usahay mo rin kapuyan ako mga listeners no lapas-lapas kita sa saktong adlaw no nga mas makaingon ko nga karong adlaw then maugmaan dayo o masunod adlaw tungod na sa labaw sa tanan hina yung data mapilyo rin mix makuan pag yung makapiright utro na pong edit makarelate ani ka ng mga uploader no pero sa hina yung signal kini dyan makaipit og maayo kay tag-as ba ni live streaming downloadon mga listeners hinay kayong data muna nga number 1 dyan yung labad sa ulo kay ang pag-download kaya ba yan i-upload pa samot balik na ako ako ang istorya no mga say mga listeners mo ang konjo ko nga kapuyan ko makasabot sa mo kay di dalim siya katubag cellphone magsig-edit kinakapuyan nya kuan labad sa ulo no muna nga minaut ko siyang pagsabot mga listeners salamat kayo sa inyo ang makanunayong pagpaminaw no sa inyong pagpaabot usbon ako pasensya kayo nga madugay kita upload o mo to mga listeners kay mag-intro vlog na po ko sa limbo panikamutan na to ni wala salamat kay shout out mga listeners no para di tantong taas sunod na lang pintahon aron asar ba dili kanunay nga taga sa intro vlog ba butohon na lang mga listeners sa sunod no okay thank you so much for watching or for listening amping mo kanunay mga listeners God bless na tong tanan